Kami pinalaya mula sa bihag ng kasalanan. Tinatawag, pinagpala ng lubusan. Di mapipigil ang pagsamba sa'yo. Jesus, mapupuri hanggang ikaw lamang ang aming pag-asa. Ang lahat ay magsasabi, ang lahat ay luluhod. Jesus, ikaw lamang ang Panginoon. Malinaw na to sa Shine FM. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. You are now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Sa Shine FM, adunay kadaugan. 95.3 Shine Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan, mahanaw ang Mayo, buntag sa tanan ng soon. bisag Kumusta man ang ato kalibutan, pagkatulog? O kumusta sa ang ato nga mahanaw pagmata sa sayong kapagkagan? Ang atong oras karon, alas 4:30 sa kabuntagon. Sa iyong pag-indireksyon, salamatan ng Ginoo. Padayon siya nga nag-atimahan kanato mga pinaga. Maibutag sa tanan, Luzon, Visayas sa Mindanao, sa tibok na kong Kanimalay, sa akong tulong ka mga anak, sa akong ugagan, o sa
tanan ng kaigsunan ini sa balo, dapit sa Pilipikan, headed by Pastor April Mia Calturan. O sa atong kaigsunan diha sa dapit sa Kangway, sa panimalay ni Father Mario Eli. Hapong adlaw igsoon mo ikatulo ka Domingo. Doon tay panagsimba diha sa ilang panimalay mismo sa House Church Nagpasalamatan ng Ginoo sa mga obligasyon nga gisangon sa Ginoo kanato aron kita makapaambit o makahatod og mga mensahe dito sa mga katawhan. Labaw sa tanan karon, sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3, nga kanunay naglanog-lanog diha sa inyo mga tugma. Luzon, Visayas, ang Mindanao, ibin sa laing mga nason, sa tanang mga OFW, mga kaigsunan nga gipaylo na o gipayamutang kanunay sa pagkamaayo sa Dios. Hindi nato ikalimtan ng Ginoo mga kaigsunan sa pagpasalamat ini nga sa iyo nga kabuntagon. Paulo mga kaigsunan sa Saudi Arabia o sa lain pang mga nason mga kaigsunan maugoroy pero pabili. Matingali mga kaigsunan na karoon sa alas 11 sa pagtigil. Ang pasalamatan ng Ginoo ni anang tanan bisan asa ta mga kaigsunan ang importante. Pagpupot na magtasasaad sa Ginoo o paminaw kita sa mensahe nga gikan kayo sa balaan nga kasulatan. Kaya kung magminaw tas mensahe sa palibot, halos tanan dili makaayo kanimo o dili makadakot mismo nimo tungod kay ang gipili sa tao sa kalibutan labaw sa tanan ang paminawon ang mga sugilanon nga tinumok-tumong sugilanon. Malinis kasulatan mga kaigsunan base sa balaan nga pulong sa Dios, nagtug-an nagtugi o nagpamatuod nga tinud-anon o matuod kayo kung ikaw matinud-anon nga maminaw nini. Sa diha nga ikaw maminaw nini mga kaigsunan, dili ang uban may mabulahan, dili ang uban mo ay panalanginan kung ikaw mismo pasination sa pagkapaayo sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Once again, may puntag kanatong tanan mga kaigsunan, labi na sa atong station manager Reverend Gideon Candelario sa tibok nga panimalay sa FM sa 101.3 sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Labi na sa atong general station manager Reverend K. Ryan Magkasahol niya sa Batang Tail o sa Sumandi. Salamat sa Ginoo sa tibok ng mga panimalay uban sa imong asawa o mga anak o sa tanan nga mga DJ sa Shine FM. Ini mga dapit mga kaigsunan, walay lahi naglanog-lanog, walay lahi nga nagdiskurso sa mensahe sa Ginoo pinagi sa FM radio o sa social media mao ang 95.3 na kanunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga tugan mga ginagawa. Walang kanunay nagtugan ang ato nga mga viewer o mga listener sa Shine FM mga kaigsunan. Labi na sa mga pamilya sa mga tanaid igsoon nga patod pa niya always yun siyang nabinaw, always silang nabinaw sa Shine FM. Namaw sa tanan minsize Ginoo mga itong paminawon. Pinaghanap ba kayo mga FM mga kaigsunan ang gihatod kalibutanon nga mga pulong na panining mao nga dapit mga kaigsunan mensahe nga makahatag nimo kalikon o kadasin o makahatag nimo paglaom sa malabot nga mga panahon. Salamat sa Ginoo. Nining atag na dapit sa kabutagon ang atong oras mga kaigsunan alas 4:34 sa kabutagon. Pizza 22 na sa Abril sa tuig 2024. Wow! Kapit na yun mahuman ang April. Sunod si Mana mag-exonan Merkulis, that is Labor Day. Nag-holiday ng mga exoon, suman Merkulis. Ang ato pasalamatan ng Ginoo, tungod kay wakoy bukas ang iyang pagkamaayo. Although ang tao mag-exonan, usahay lang tao, dili mayo si Ginoo. Mayo lang mo si Bilanon o dili mayo sa ilang isikataw. Pero dili maayo atubangan sa ilang isikataw, dili sa maayo labaw sa kanang atubangan sa Ginoo.
apan bulahan ka mapakadungog kas minsay sa Ginoo tungod kay ang imong kinabuhi mausab yun kung ikaw magkinabuhi nini. Wow. Dili ka magkakaon sa pagtulungan ni Jesus kung dili ka maminaw. Kung dili ka mong katalingkog sa minsay sa Ginoo, ang imong kinabuhi oras gyapon until now at forever and ever oras gyapon. Apan kung ang imong paminawon mga minsay sa Ginoo, labaw sa tanan kaya sa pagpaminaw kinabuhi nimo ni dili ang uban mo'y pamulahan inumdumi ikaw mo'y pamulahan o panalanginan kas Ginoo ini salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Norbel tayo trasi nagkanunay ko nga nagasunod ining atong nga programa o nagapaambit sa minsay sa Ginoo ini nga sayo nga kabuntagon mga Pilipinas. Kapag kaya atong nga programa nini sayo kabuntagon ang imong pulong walang parahan sa akong mga tilong kahayag sa akong kalagyanan makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105 mga kaigsuan. Sa isabang nga programa ang pulong mong kinabuhi ko kay Reverend Gideon Kenario makita ka na sa Mateo 4:4 dili lamang mabuhay ang tao sa tinapay lamang kundi mabuhay ang tao sa managpulong nga magagulang sa papa sa Dios pinagis sa balaang kasulatan. Wow. Ingatan na grabe sa kabuntagon magkagsunan maghinaot ko ang matag ko sa excited ni nga maminaw sa pulong sa Dios. Tawag kaya atong insay karon pagtuog ikan sa pagpaminaw. Panginoon ko ng tao magkagsunan maminaw sa dili maayong sugilanon. Maunay yang gituhan o maunay makadala sa kadagdagan. Inumdumi ang atong pagpaminaw sa kalibutan mga pulong duha lang yon ang madugan. Maayo o daonan makatabang o dili makatabang makalaglag o makaluwas. Inumdumi ang minsay nga imong padungog sa imong duha ka mga dalungan duha lang yon maayo o dili maayo. Ang namagbantay na mga persona sa atong pagpaminaw maunay ko niya ipatod sa kanagdagan apan sa imong pagpaminaw sa minsay sa Ginoo maghatod kinig kadaugan kasiguruhan kapanguhan inaiya bag-ong batasan kung ikaw magkinabuhi usab nini. Salamat sa Ginoo iningatag na ulapit sa kabuntagon mga kaigsuonan dagdagan ang oras o panahon maibuntag mga pamukaw mga kaigsuonan diha sa minsay sa Ginoo nga mo'y alanon diha sa espirituhanon nato nga bahin. Wow. Dili lagi kung ito ang atong kinabuhi kung ano na yung atong atimanon ang atong physical pagkaon buntag buto hapon doon na pa'y isna hindi ka matagpaw mga isuon mas ikagkaon mga kaisunan paiguran ka sa CR pagkadugay-dugay kung yan na sabi mong una mga kaisunan manikamot na sa kagmaayo buwan-buwan na po kagmaayo mga isuon aron ka doon ay balukan pero dili na mauinsaktong prinsipyo paruganan sa tao kung dili unaha pagpangita ang kingharian sa Dios kay kang kining tanan mga butang ikadugang ra kaninyo. Patinud-anon o patuod kayo ang minsay sa Ginoo diha makita sa Mateo 6 versikulo 33 apan may unahan ninyo pagpangita ang kingharian sa Dios o ang pagkapatarong kay kining tanan mga butang ikadugang ra kaninyo. Wow, salamat. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Dots Baldonado from Cavite City. Salamat sa Ginoo sa imong nga pagwas karon ug sa tibok imong panibalay from Cavite City. Doon na sa minsay, good morning, brother. Wow, salamat sa Ginoo. Maikot ko sa kanimo dia, Brother Dots Baldonado mga kaigsuonan. Ang inyong nga uyuan mga kaigsuonan nakabisita kayo diri labay nga Domingo mga kaigsuonan gikan kayo sa Pasay uban sa tibok niya animal. Salamat sa Ginoo ang mga lagad sa Ginoo magkahalubilo yun mga kaigsuonan kung ang kinabuhi sama usab sa kinabuhi sa mga lagad sa Diyos. Ikaw kung ako mga kaigsuonan kung nagkinabuhi ka sa minsay sa Ginoo magkasinabot kita. Apan kung ang imong kinabuhi sukwahi sa balaang kasulatan o wa magkinabuhi ni posibilidad di na magkauyon mga bintans. Mao nga nini kalibutan na magkaigsuonan daghang nagdala sa pulong sa Ginoo apan ang kinabuhi wa yon mabag-o may dili Kristohanon doon na pay mga batasan.
Salamat sa Ginoo mga igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mang Norbert tayo tratse from Bulon, Pindoy, Negros Oriental. Kakanunay nagmainiton o nagmakugiyon sa pagpaminaw sa minsay sa Ginoo. Aron na sa minsay mga kaigsonan from Mang Norbert tayo tratse from Bulon. Good morning pastor o good morning sa tanan. Wow. May buntag na natin ka ng mga kaigsonan ko sa Ginoo. God bless us all. God bless you, ma'am. Kumusta pa mo diya sa Bulon, Pindoy, Negros Oriental? Grabe na kainit ang panahon mga kaigsonan. Hinungdan kung init man ang panahon, mas init pa ang atong pagpangalagad sa Ginoo kay ikaw o ako ipasinati sa pagkamaayos Ginoo. Mag-ampo tayo sa labi kabhanan o silimbahon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkamay, pagkabuotan ka Diyos nga way sama kanimo. Padayon nagsunod ka na mo kung nag-unang nag-convertig ang imong panalangin Amahan nga imong gihatag sa matagusan. Panalangin nga ginhawa kusog kalig-on nga imong ipasinapit ka na mo. Hinungdan amo kang pasalamatan, amo kang pasidugan sa imong pagkamaayo ka na mo, Lord Jesus. Salamat o Diyos, ninintak na ang dapit sa kabuntagon niya na usap ang imong ubos nga lagad Amahan. Aron sa pagpahapit, aron sa pag-share sa imong mga pulong mga mensahe, aron ang tibok katawhan o ang mga katawhan din sa kalibutan, magkat ang hibalo na ikaw ang Diyos ang ayang alagaran sa tulungan ng kinabuhi. Salamat o Diyos, ninintak na ang dapit sa sayong kabuntagon, labaw sa tanan karon na minaw sa Sign FM 95, sa tanan nga naka-open sa FM radio. Ikaw o Diyos magapamuhat nining tanan Amahan. Kadin ang imong mga pulong mga mensahe dili mula bay kawang silang mga kinabuhi kun dili maghatod og kadaugan kasiguruhan kabag-uhan diya sa pagpaminaw sa imong mga pulong mga mensahe. Labaw sa tanan sa tibok na kong panimalay sa among tulo ka mga anak sa among ugangan nga ikaw naghatag og maayong panglawas. Salamat o Diyos sa maayong kondisyon everyday imo kaming dugangan og laing higayon sa among kinabuhi. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live, sa tanan karon na nag-share sa imong mga pulong mga mensahe mga programa gikan nining mao nga FM radio. Ikaw magapanalangin sa matag usa nilang kamang kinabuhi. I declare blessing sa matag usa. I declare prosperity Amahan. Kadin ikaw magapanalangin sa ilang tanang mga paghagop paningkamot dinhi sa silong sa langit base sa imong mga pulong mga mensahe Amahan. Salamat o Diyos bisan pa man sa tanang mga OFW nga kanunay nagasunod nining mao nga programa Amahan. I declare blessing sa matag usa kanila. Kadin ang imong mga pulong mga mensahe mulikon sa matag usa kanila bisan pa man sa ilang matag pamilya nga dili dinhi sa Pilipinas Amahan. Salamat o Diyos nga ikaw nagapatalingog sa mga pag-ampo sa imong mga katawhan nga nagmatinud-anon nga na kanimo. Salamat o Diyos sa imong pagpaminaw. Dili gayon mapakyas ang imong mga saad sa mga katawhan nga nagmatinud-anon kanimo Lord Jesus. Salamat o Diyos niniktak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Way hunong ug way puas ang imong pagkamay pagkabuotan nga Dios nga imong gipasinati ni atong matinud-anon Amahan. Salamat o Diyos sa imong mga pulong mga mensahe mo imuhatag namo muhatod ka namo kadaugan kasiguruhan sa among mga kinabuhi labaw sa tanan sa upalabot nga mga panahon. Lord ako mga pag-ampo ka na kanimo. Doon na may mga problema sa matag usa. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM, doon naman sila yung mga balatian, doon naman sila yung ubog-sipon, hilanat trangkaso, laban sa ulog, winter, tugsweet, bisan pa man ay arthritis, rheuma, bisan pa man o Diyos, ulcer, cancer, bisan pa man buhat sa kaway. Ako kinigipanlong, ako kinigikansilar in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Lord, salamat o Diyos sa kadaugan kung dito nga kayuhan, magahatod o mahatod kayo sa matag usa ka mga katawhan. Lord, inintag na o dapit sa kabuntagon ngayon maghihatag ka na mo. Samtang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe hatagi kinigluna o dapit sa matag usa kinabuhi o magapamuhat kini sa matag usa kanila Amahan. Dugong himaya nga nalagid kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Ang tanan magayon. Amen o amen. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios sa tibok persa sa kalangitan. Sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario. Sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kay Ryan Makasaol magagsusonan. Ani usab ang inyong ubos nga alagad. Ubos nga higala, ubos nga amigo sa kahanginan sa FM radio o sa social media Luzon, Visayas, and Mindanao. Even sa laing mga nason, Pastor Sapri Candelario magatod og mga mensahe nga gikan sa Ginoo pinagi sa balang kasulatan. Ari kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan gikan dinhi sa taga-Roma, faith from hearing. Inom dumay mga kaigsunan ang imong pagtuon nagagikan gayon sa pagpaminaw.
Dili mahitabo mga kaigsunan kung ang imong kinabuhi karon dili ka kapaminaw sa pulong sa Dios. Dili mahitabo nga mausap ang imong kinabuhi kung ang imo lang kaugalingon pagbuot igsoon. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona from Batangas City mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Villanona family diha sa Nursery Lunoy by City Negros Oriental. Kakanunay usab nagasunod ini nga ato nga programa sa FM Radio. Naglanog-lanog ang FM Radio mga kaigsunan sa mga dapit ibin sa Lamas, ibin sa Kandahuyon. Wow, grabe. Una nga moabot ang panahon mga kaigsunan, ibin Tibok Negros Oriental pwedeng makaber up nining mao nga programa. Although mga kaigsunan kung doon na wifi connection mga kaigsunan, ibin sa Tibok Kalibutan makadungog sa mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa inyo nga pagwas karon. Salamat sa Dios nga sa inyo nga pag-share nining atong nga programa. Pao sa ato nga station manager nga nakakaroon da sa sitio Kalugtugan sa 101.3. Wow, grabe ang pagkamayos Ginoo. Wa pa mo abot ang usa ka tuig mga kaigsunan sa pag-celebrate sa ato nga istasyon nga gipiyal sa Ginoo nining mao nga dapit mga kaigsunan naanan po'y FM Radio diya sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, ang Balabuyog, Cebu City sa 101.3 Shine FM. Wow. Wala karong umalabot nga pizza 16 sa Mayo mga kaigsunan, usa ka dako nga pagpasalamat ika 1 year sa Shine FM 95.3. Welcome ang tanan. At tanan nga mga listener o mga follower sa Shine FM mga kaigsunan. Although mga kaigsunan doon na tayo mga kalayhukan, mga talento o abilidad nga gihatag sa Ginoo. Labaw sa tanan sa mga tingog nga yang ipiyal ka na to. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas, Pastora Imogen Candelario from Jiran. Asan na siya karon mga kaigsunan tungkol kay ning bakasyon ni siya sa gikan sa ilahang gi trabahoan, gidala siya nga amo maigsoon, mura po siya o visitor mga kaigsunan. Doon na siya mensahe mga kaigsunan. Good morning Pastor Sabre from Jeddah. Wow, muna nga ang pagkamayos Ginoo o pagkabutan nga Dios di gyud mapakyas, di gyud kapakyason na igsoon. Gikan sa Jeddah mga kaigsunan tungod kay gidala siya nga amo aron sa pagbisita sa mga igsoon sa ihang amo igsoon. Karon siya gikan sa Jeddah sa Saudi Arabia. God bless everyone. God bless. Good night diri sa KSE. Gabi magkaroon dito sa Saudi Arabia mga igsoon. Ano na yung mensahe si Brother Oliver Villanona? Good morning Pastor. Pa-shout out naman dyan sa mga Villanona family nasa Bai City, Negros Oriental from Lipa City, Batangas. Wow, good morning, magandang umaga po dyan sa tagat Kamaynilahan. Maraming salamat po sa lahat nagsubaybay sa ating programa o palatuntunan ito sa ating paghatid ng mensahe sa banal na kasulatan. Wala tayo lain nga gihatod nga mga mensahe kundi mensahe nga gikan sa Ginoo nga maghatag kanimo kadaogan kasiguruhan labaw kalipay kalinaw gikan sa Ginoo. Inomdumi man kaigsuonan ang Dios maayo ni adtong maayo kaniya. Inomdumi igsuon ang Dios matinud-anon ni adtong matinud-anon kaniya. Ikaw ang Salmo 18 versikulo 25, matinud-anon ako ni adtong matinud-anon kanako. Hingpit ako ni adtong hingpit kanako. Ikaw o ako gihulat sa Ginoo kung tinuod ka bang hingpit atubangan sa Ginoo tungod kay siya hingpit kanimo. Ngayon nandun ay mga OFW mga kaigsunan gipaangay sa Ginoo sa diha nga sila surrender og naminaw sa mensahe sa Ginoo sa wala pa sila adto og Saudi Arabia. Doon na sila yung mga mensahe mga kaigsunan nga muingon sila pinagi sa pagkamaayos Ginoo, dili ko sila kalimutin. Inumdumi ang pagkamaayos Ginoo ayaw kalimtin. Matod pa nila mga kaigsunan kus Ginoo wa pagani na human ang kontrata pila pa lang kamulan mga kaigsunan
gusto na silang mo extend og laing kontrata kay maayo kaayo ang ilahang mga amo. O nag-ampo sila o nag-ampo ang inyong ubos nga alagad nga ang pagkamay pagkabutan sa inyong mga amo nga naa karon sa ilahang poder dili mausab forever and ever. Tawag kay maayo ang Ginoo ni adtong maayo kaniya. Ato nang basahon igsoon. Hingpit ang Dios ni atong hingpit sa Dios. Apan kung ikaw dili ka hingpit, dili ka maayo atubangan sa Dios, posibilidad ang Dios dili maayo kanimo kung dili may tumpawag kas kalaglagan o katalagman sa kinabuhi. Ini nga atong mensahe karon mga kaigsunan nga ang imong pagtuo nagikan sa mga mensahe sa Dios. Ang pangutana kinsa may takos og angayan nga mohatod sa mensahe sa Ginoo. Katubang mga tao mga kaigsunan nga wa magkinabuhi ini og ang mga tao nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios. Wow. Hinumdumi mga kaigsunan, daghang nagwadalas mensahe sa Dios. Millions of people. Pwede ikaw, pwede ako, pwede matag-usa ang pangutana subay ba sa Biblia o nagkinabuhi ba sa Biblia. Hinumdumi ni ining kalibutana gawas nun kang muminsahi lamang doon na kay sundon. Doon na kay himuon mga kaigsunan nga dili sab ka gitawag og ma-illegal. Mailigal sa kamengson way ayo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Oliver Villanona from Batangas City. Amen. Wow. Ako kining basahon mga kaigsunan, although mga kaigsunan ang introduction dili ni maoy ato nga topic, ang ato nga topic mga kaigsunan gikan sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 ngadto sa 18, faith from hearing. Pagtuo nga gikan sa pagpaminaw. Minungdan kung dili gani nato ayuhon pagpaminaw, ang ato paminawon mao ang diskusyon sa palibot nga makadaot sa imong isikatawo. Hinumdumi na mga igsuon sigurado ha nga tinuod na kay kung dili gani ikaw ug ako maoy mag-atubang sa Ginoo. Muna mga alagad sa Ginoo kung kanunay daoton malipay igsuon kay mao may panalanginan sa Dios. Dili man tong mananaot matud pa sa mensahe sa usa ka alagad sa Dios. Siraan mong siraan apan hindi kami masisira sa mga panira. Hindi kami matitibag sapagkat ang salita ng Dios ay makatarunganon, makatwiran. Wow! Ikaw o ako, kung lagi tayong makikinig sa mensahe ng Diyos, sigurado ang imong kinabuhi doon ang gunay kabaguhan. Lamang mga kaigsunan, kung ang atong tawhanong prinsipyo baruganan mauni magsigi, wa gunay magsilbi. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Nathan Candelario, atong mga igsoon diya, Dong Premier Manong Prani, o ni Brother Raymond, o ni Pipito, o ni Day Ilse sa matakusan ninyo kapanimalay. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Manginaot ko ang mensahe sa Dios, dili nato ni ibaliwala samtang doon na patay kinabuhi. You and I, doon na tayong kagawasan, apan timan ni sa atong kagawasan, aton ning ayuhon paggamit ang atong kinabuhi na hinulaman. Ingon diri mga kaigsuonan, atong timan-an mga kaigsuonan diha sa Salmo 18 bersikulo 20, hinumdumi ang mensahe sa Dios. Hingpit ang Dios kung ikaw hingpit sa iyang katubangan. Maayo siya ni atong maayo kaniya. Matinud-anon siya ni atong matinud-anon kaniya. Wa nay daghang diskusyon. Ingon diri sa Salmo 18 mga kaigsuonan, introduction pa lamang ni sa atong mensahe. Ingon diri mga igsoon sa kapitulo 18 bersikulo 25. Naamoy Biblia igsoon. O Ginoo matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo. Atong nadunggan
ang Dios matinud-anon ni adtong matinud-anon kanimo. Mangutana ko sa atong kaugalingon karon, mangutana ta sa atong kaugalingon, Lord, nagmatinud-anon ba ko sa imong atubangan? Ikaw ug ako ray nasayod niini. Kami mga igsoon, dili namo hawak ang inyong una-una. Dili namo hawak ang inyong kasing-kasing. Kundi ang hawak ni anak, maulamang ang Dios o ikaw. Tinoo dili. Ang among obligasyon ang pagsaysay sa kamatuoran aron ang kamatuoran muhatag kanimo og kagawasan. Apan kung dili gani ta magkinabuhi sa balaang kasulatan, pwede lang ang atong tawhanong kinaayag batasan maorag gyapon gikan kaniadto hangtod karon bisan mo angkon patang Kristohanon. Unsay giingon diri sa pulong sa Dios? Sa Salmo 18 bersikulo 25, O Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo, og maayo ka ni adtong hingpit. Wow! Matinud-anon ang Dios ni adtong hingpit. Apan ang barukan sa taos kalibutan magkasasala ra manggod ko. Mapasayloon manggod ang Ginoo. Istorya ra na sa tawo. Apan sa iyang pagbalik, dili na pasaylo, paningil na sa imong utang. Maningil na siya mga igsoon, dili na mahitabo, magdupa pa siya sa cross. Humana, kasara magpakamatay ang Dios para sa atong mga sala. Sa diha nga siya nagpakamatay, maigsoon, kasara sa iyang pagbalik, timan ina mga igsoon. Mao nga ang mga lugar-lugar, Lord, mga lugar-lugar karon igsoon ginahinay bisita. Ano sa mga lagad magunob na ang tibok kalibutan. Duslitan na ni mga igsoon matud pa sa ikaduhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 ngadto sa 11 nga sunugon ang tibok kalibutan sa hilabihang kainit ug mudahunog ug ang tanan ug ang tibuok kalibutan mawagtang ug mahanaw asa matang paingon. Atong hinumduman mga kaigsunan sa trahedya niining bulana gikan sa Taiwan ngadto sa Dubai. Nagpulos ba ang mga dato inatong mga panahon na mga sakyanan gipaglutaw ra mga igsoon? Usahay magud ang tawag tig-alang og kasing-kasing. Tig-alang balatian labi nagmaayo pag masalaman. May pagsukat ba? May paglawas. Kusog pang magsikay-sikay. Kusog pang mo trabaho. Pinapay kusog. Naghihatag sa Ginoo. Apang magluya na, magdaot na. Bisag kinsa pang santuha. Sampiton, pastor, pastora. Hello, dili na ko'y prinsipyos tinud-anay nga Kristohanon. Unya pa ka, moampos Ginoo, magtinga na ka. Unya pa ka mo atong simbahan, magtangkihon na ka. Sa panahon nga abdi ka pa, asa man ka. Wow. Kining ato nga giwali dili ni para namo. Dili ni para sa usa ka tawo, kundi kining atong giwali para ni sa tanan aron ikaw ug ako mahimong hingpit atubangan sa Ginoo tungod kay hingpit ang Dios ni adtong mga tawo nga hingpit atubangan niya. Wow. Maayo ang Dios mga kaigsunan ni adtong maayo usab niya. Ikaw karon ug ako karon ang Dios ray nasayon. Ingon diri mga kaigsuonan sa ato nga topic mga kaigsuonan, faith from hearing. Wow. Mausahay sa kalibutan kung masipyat ang tao sa pagpaminaw imbis maayo nga mga paminawon, mga nindot nga mga mensahe imuhang paminawon. Ang dili manon nindot nga mensahe makadaot sa imong isig ka tawo, mao Hinooy pilion. Hinumdumi mga kaigsuonan nga mahimong bulahan ang tao ni adtong maminaw og dili magasunod sa tambag sa mga dautan. Tinuod na pastor, tinuod oy. Si Salmista David mga kaigsuonan nganong nahimo to siyang nagmadaugon kanunay siyang naminaw sa giyas Ginoo.
kanunay siyang nagsunod sa pagkamaayos Ginoo. Wow! Doon naman may mga panahon, mga kaigsuonan, nga moabot sa punto maigsuon nga makapangutana si Salmista David, Lord, angayan bakos imong atubangan. Ikaw ug ako lang yun, may makausisan niini. Kami igsuon, dili mi kamonitor sa inyong kasing-kasing. Dili mi kamonitor sa inyong una-una. Dili mi kamonitor sa ugma sa inyong kinabuhi, kundili ang Dios lamang niana. Atong basahon ang Salmo Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 6. Gikinahanglan man kaigsunan ining kalibutan na duhara kasugilanon sa tao ang madungo. Maayong sugilanon o dili maayong sugilanon. Mohinungdan mahimo gyud kang mabulahan kung ang imuhang hunahuna o ang imuhang mga igdulongog kanunay nimong abong igsuon sa mga mensahe nga makatabang sa imong kinabuhi. Unsa man ang mga mensahe nga makatabang nimo, mga mensahe nga gikan sa Dios. Dili mensahe gikan sa imong silingan, dili mensahe sa imong gikan sa imong pamilya nga wala mangalagad sa Ginoo. Dili mensahe sa imong mga igsuon, sa imong mga anak o mga parinti nga wala na dili matinud-anon atubangan sa Dios. Apan kung ikaw o ako bulahan ka, kung ikaw nagmatinud-anon, bulahan ka kung ikaw nahimong himpit atubangan sa Dios, tungod kay ang Dios mahimong himpit ibig sa imong kinabuhi. Wow! Ato ning basahon. Pero dili na mo atong topic igsoon, apan timan ang pagtuo sa tao gikan sa pagpatalingo sa mensahe sa Ginoo. Makita ka na sa Roma mga igsoon, sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Wa man ako nagibasa igsoon. Apan atong unahon pagbasa ang Salmo 1:1. Ingon diri sa Salmo 1:1 mga igsoon. Unsay giingon diri? Tanawa ra gud mga igsoon. Bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Ana po di tambag ning dautan sa unsa man klasiha sa tambag sa dautan, puro pagdaot, puro paglibak, puro mga maritis. Makadaot mismo sa imong kinabuhi. Pasagdain na oy. Ayaw gastuha ang imong kasing-kasing sa mga pulong nga dili makatabang mismo sa imong kinabuhi. E dili man nato na mapungan igsoon. Kung ikaw o ako dili magpadominar sa mensahe Ginoo, mao ra gyud imong kinaay bisag Kristohanon ka pa. Bisag asa pa kang simbahan mo sulod magkaigsunan, mao ra imong kinaaya, di ka magpausab sa Biblia, mao ra gyud na mubarog ra gyud kang ikaw mo'y sakto. Dinao dili. Pero diyas pulong sa Ginoo, perfect pagkasayo pa. Ingon diri mga igsoon, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan o magsunod sa gibuhat sa mga makasasala. Ikaw nga Kristohanon maigsoon, musunod ka gihapon sa mga buhat sa mga makasasala, nga ikaw may nakahibalos ka matuoran. Ingon diri magkaigsoon, og makikabin kanila nga wala mo ila sa Dios. Na usahay magud ang tao kanunay makikabin ni atong wala mo ila hinuon sa Dios. Unsa man ang makikabin, maunoy hinuoy paminawon ang dili maayong sugilanon nga gikan sa ubang tao nga wala nagmangalagad sa Dios. Inay ang paminawon ang mga mensahe nga gikan sa pulong sa Ginoo, gikan sa balang kasulatan, mao man hinuoy paminawon tong walay basa-basang pulong sa Ginoo. Di biktima. Ano yan, mahayan ta. Mahayan ang pastor, mahayan ang pastora, mahayan ang mga magwawali. Even sa mga trahedya nga moabot sa nagkalaing-laing nason, mahayan. Nga moingon kani mga pastor subsidy sa pagwaling mga trahedya, alang-alang mo sa inyong paminawon. Sige ra mo hilot-hilot. Sige ra mo uyon-uyon bisag sayo. Igsuon ang atong giwali dili makadaot kung dili makatabang ni atong mutuman niini.
ug maminaw niini. Tungod kay ang atong pagtuo nagikan sa pagpaminaw. Ang pangutana kinsa may muwali. Ako kining ipadayon igsoon, tanawa ra gud. Bersikulo 2, maoy iyang ikalipay ang pagtuman sa balaod sa Dios, sa Ginoo, og nagtuon siya niini adlaw ug gabi. Grabe. Ikalipay sa Dios. Kinsay malipay? Ang Dios. Tingali ni kalibutan ng mga igsoon, malipay ra kag makadawat kag butang. Karon ra na ka malipay. Pero pagkaugma ka problema ka. Ngano man, magkadawat kag butang unsa may imong imintinar sa butang nga imong nadawat, di ka problema ka. Tingali dako kay kag ngisi mga kaigsunan kung makadawat kag regalo nga sakyanan. Ang pangutana unsa may imong pagkasulina wa unsa may imong pagkrodo, unsa may imong imintinar aron ang imong sakyanan kanunay rining kondisyon. Ang atong kinabuhi, ang atong lawas maigsoon sama sa makina. Mukagar yun eh. Una-una ang mga kaigsunan nga dili pa moabot ang pagkagagar sa imong kinabuhi, sa imong pisikal nga bahin, nangalagad ka na sa Ginoo nga higpit. Nangalagad ka na sa Ginoo matinud-anon. Unsa man po'y timailahan anak pastor? Ang timailahan ni anak, magpapili na hangtod sa katapusan, bisag sa unsang kahimtang sitwasyon, nangalagad na. Kaya kung mangalagad lang tang naatas kadagaya, sige, ang atong pagkakristohanon, ang atong huna-huna, musulot ang pagkakristohanon aron ta madato, sayop ng prinsipyo haigsoon. Ingon sa 3, mga igsoon, sama siya sa kahoy nga nagtubo sa daplin sa usa ka sapa, og mamunga sa tingbunga. Wow! Og ang dahon dili malaya, tanawa ra gud. Dinis Pilipinas, nagalaya na ning mga dahon. Labi nas atbang sa dagat mga igsoon, wa nagay lunhaw. Puro na lamang violet. Puro nag-chocolate hills. Anong gitawag man nag-chocolate hills mga igsoon? Kaysa panahon nga mga wala ng mga tanom or mga sagbot sa mga bungtod diya sa Bohol nga mahimo nga chocolate hills, mga upaw mga igsoon ang makita nimo mura pog mga chocolate nga mga bungtod. Pero kung panahon sa ting-ulan karon may igsoon nindot ka aerobyo dito labi na mag-init, mga matay ng mga tanom, mga sagbot, mga kugon, maigsoon. Pero kung mating ulan, mura pong nindot sa maigsoon kay puro man sa green. Wow! Unang karon maigsoon, ang mga yuta karon mura mga chocolate. Perte ng pagkakaginga. Ibin gani mga tubig karon mga kaigsunan, wa na. Nangakutod na. Kung sa manang nakakutod, pastor, nangahubas na. Ultimo mga sapa, wa na. Kurot, hasta rami patay. Hasta rainbow maigsoon, mga kayaw ka kung sa padiha maigsoon, patay na oy. Buhi ka ng piti ng kaginga ng tubig. Dili na kaging ng tubig maigsoon. Kaging na kaya ng mga sapa o mga soba. Pila na lamang kasapa din sa bukid karon nga nag-agi. Ibin ang tinugdan sa tubig, wa na. Kutod na mga igsoon. Ingon diri mga igsoon, apan ikaw o ako mahimo kang bulahan. Anong mahimo kang bulahan? Ang imuhang pagpangalagad sa Ginoo kanunay ning lig-on sa diha nga ikaw magkinabuhi sa mensahe sa Dios. Wow! May sama ka maigsoon, tanawa ra gud sa bersikulo 3. Sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Og mamunga sa tingbunga, og ang dahon dili malaya, sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Wow! Nganuman ang mga nangalagad sa Ginoo nga matinud-anon, nganuman ngano na may pinasay, simpre hingpit ang Dios. Di adtong hingpit kaniya. Ikaw ug ako ra gyud makatubag niana. Ako igsoon kami mga alagad sa Ginoo, dili may ka-force kun mutuo mo sa dili sa minsay sa Ginoo. Apan hinumdumi ang tanan nga mga mensahe nga inyong madungo, kung inyo ning ikinabuhi, kung
inyo ning i-aplikar, doon na may mga pagsulay, doon na may mga sitwasyon nga dili ninyo kayang sulbaron, timani kaya ng sulbaron sa Dios kay hingpit siya o matinud-anon siya ni adtong matinud-anon kaniya. Wow! Ikaw ra bagoy gihulat. Ikaw ra bagoy magdesisyon. Ang kaluwasan na animo. Ang kaluwasan wala ni pastor, wala sa simbahan, wala sa title sa simbahan. Naani mo ang kaluwasan kung kanos aka nga mahimong matinud-anon, kung kanos aka mahimong maayo atubangan sa Ginoo. Aron ikaw mahisama ni ini sama sa kahoy nga naa sa daplin sa samba. Nga sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga problema, sa panahon sa kawaladon, dili ka mawad-an sa paglaom tungod kay ang paglaom naarag yun sa Ginoo. Wala ni sister, wala ni brother, wala ni pastor, wala ni pastora. Wow! Lamang gihulat sa Dios kung kanos aga mahimong matinud-anon. Ganto kaniya. Ingon diri mga kaigsuonan sa 4 tan-awa ragon. Apan dili sama niini ang mga dautan. Tan-awa ragon. Gibasi sa duha ka sitwasyon, dautan og ang dili dautan, hingpit og dili hingpit niini. Tan-awa ragon ang mga dautan. Bersikulo 4. Apan dili sama niini ang mga dautan, sila daw uhot nga mapadpad iniguro sa hangin. Ayay. Ingon ang 5 maigsoon, ang mga dautan silutan gayud sa Dios og dili itipon sa mga matarong. Klaro dili. Base sa Biblia, ang mga dautan dili itipon sa mga matarong kay magyagaw-yagaw ra man na. Mura man ang mga paresiyog sidusyo, mga kaigsunan nga sigig pamantay diha sa sulod sa sinagoga. Ang gibantayan ang sayop ni Jesus, bisag dili sayop, kay nagtabang si Jesus sa panahon ibin sa adlaw igpapahulay. Grabe. Ingon ang 6 mga igsoon, bantayan sa Ginoo ang mga matarong apan kalaglagan ang dangatan sa mga makasasala, ikaw ug ako. Klaro ha, kung dili bata makasasala atubangan sa Ginoo. Unsay dangatan sa mga makasasala, kalaglagan, base sa balaang kasulatan, dili na akong tumutumo mga binangga. Dili na ako ang pulong, kung dili pulong na sa Ginoo. Ari kita sa atong topic, Exxon. Timan-i, ang pagtuo nimo, ang pagtuo nako, nagagikan sa pagpaminaw. Dili ko nahimong alagad sa Dios, dili nahimong likon ang akong pagserbisyo sa pagdala sa mensahe Ginoo kung wala pa ko nakapaminaw sa mensahe Ginoo. Dili mahimo nga hangtod karon nagpabilin ang paglaom o ang insaktong pundasyon atubangan sa Dios kung wala ko nakapaminaw sa mensahe sa Dios. Wow! Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Rosay Alferez from Davao City. Mayong buntag kanyang tanan. Pakikumusta lang ko sa inyong pastor usab diha og sa mga alagad sa Dios og sa tanan nga mga nangalagad sa Ginoo. Kay mao na importante mga igsoon, ikaw ug ako kung ang imong kinabuhi nasubay sa balang kasulatan, magkasinabot kita. Apan kung dili mga igsoon, dili pwede. Nganuman, dili pwedeng itipon ang mga dautan diya sa mga matarong kay maura na'y magyagaw-yagaw mga pinangga. Apan hinumdumi, kung ikaw gusto kang mahimong matarong, paminawa ang mga maayong mensahe sa Ginoo naggikan sa pulong sa Ginoo. Kay ang imong pagtuo, igsoon ang akong pagtuo, naggikan gayon sa pagpaminaw. Wow! Atong basahon ang Roma Kapitulo 10, versikulo 17 ngadto sa 18. Nasayod ko mga kaigsunan, doon na namoy mga Biblia ka. Manginaot ko sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3.
Aw sa tanan nga nagasunod sa ato nga programa Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod, hinumdumi ang Biblia gituga o gibog na uban ang lamdag sa balaang espiritu. Dili ko makikdebate, dili ko makikdiskusyon nga ang Biblia gihimo sa tao. Yes, of course, but dunay giya sa Holy Spirit. Sa imong gituhan karon, na ba kay giya sa Holy Spirit aron imo nang ampuan? Wa, pakita ikog kapitulo bersikulo kay dili ko makagdiskusyon ninyo. Apan kung wa gani sa Biblia, pamatud-an nato ang Biblia, kasulatan kay mo mutukan sa tinuod nga kamatuoran. Ingon diri mga igsoon sa kapitulo 10 bersikulo 17 ngadto sa 18. Ingon diri mga igsoon, busa ang pagtuo nagikan sa pagpamati. Remember that? Ang pagtuo nagagikan sa pagpamati. Sunod, ingon diri, sa mensahe o ang nabati nagagikan sa pulong ni Kristo. Wow! Kung ang imong gipamati karon dili gani mga pulong ni Kristo, posibilidad ikaw o ako mag-antos yun ini. Ngano man, kay kung dili gani mensahe gikan ni Kristo, mensahe na puro gina mga pangdaot nga maabot nimo. Apan tugad bida glory kung ikaw matinud-anon nga mga lagad sa Ginoo, bisan wala tuo batuon ka og mga sakit nga mga pulong, i-enjoy ang imong kinabuhi tungod kay dako kag kanti atubangan sa Dios. Wa ba ta mahibalo mga igsoon nga ang mga tao nga kanunay gi-underestimate, kanunay gi-lockdown, kanunay gipakawalay bili sa katilingban, maoy nahimutan sa Ginoo. Ikaw ug ako kung dili magani mahimuot ang tao, apan kung ang Dios nahimuot nimo tungod kay ikaw naglakaw sa tinud-anay ug nahimo kang hingpit atubangan sa Dios ug ang Dios hingpit kanimo, wow, di gyud ka pasagda magbiyahan. Tinuod dili. Bisag biyaan pa kas imong silingan, bisag biyaan pa kas imong isig ka tao, bisag biyaan pa ka sa ubang mga tao, apan kon ang Dios dili mubulag kanimo, saludo ko. Salamat sa Ginoo sa imuha nga mensahe, Sir Willinario Esque Florentino from Davao City Government. Kanunay gyud naghago nining ato nga programa sa paggama og YouTube channel. Wow! Ang Ginoo mga panalangin kaninyo uban sa tibok nimong panimalay. Dunay say mensahe, dalaygon ang balaang Ginoo nga akong Dios sa langit. Maayong buntag, Pastor. Salamat sa live. God bless. Wow. Una nga pipila ka mga adlaw o simana nga wala ta maka-live diri igsoon tungod kay doon natay mga lagaw. Una nga ibin gani doon ako'y obligasyon din sa eskwelahan. Ipakita dahil ko igsoon isip presidente sa mga ginikanan sa eskwelahan din sa national igsoon sa senior high o sa junior high school. O niya kay tuan naman kos Malabuyo ay hapit na di ay muin ang klase. O niya ako lang sabtong bisitahon may igsoon kaya naman po tayo obligasyon. Una nga wala to o mga kaigsunan ming kontak ang ako ang anak, di naman ko makontak, gawa may signal dito sa Malabuyo, dito sa among kitarabuan, gawas kung magpa wifi ko igsoon. Ibin gani ang ako ang pamilya wala kakontak, wala ko kakontak within 3 days tungod kay nag-concentrate me sa trabaho sa pagtukod sa FM radio. Wow! Unang usa ko nakabalo mga igsoon nga gipakita di ko atol sa meeting sa mga ginikanan kay Silvi pagitaon jud ka kay ikaw be presidente. Na mangayo lagi kog dispensa tungod kay wala tuon ning atong obligasyon. Apan gyatagan ako priority ang bulaton para sa Ginoo. Ano man
alagad makas Ginoo. Mahimo makang makasupak sa kabubuton sa Ginoo maigsoon nga mas unahon pa nimo katagag bili ang mga kalihukan sa kalibutan kaysa kalihukan sa paras Ginoo. Hinumdumay mga igsoon ining kalibutan na bisag unsa pay imong trabaho, bisag unsa pay imong probisyon, kung dili gani nimo unahon ang Ginoo kanang imong propesyon, naligdan ra gyud nimo pag-abot sa kalamidad ug trahedya sa tibuok kalibutan. Mawagtang ra gyud na. Ibin ang inyong mga balay, ibin ang inyong mga sakinan. Una-una nato mga igsoon ang kahimtang sa Dubai within few hour bungkag tanan sa naigo sa mao nga trahedya. Kanus apamanta magtinulanan, kanus apamanta mahimong hingpit sa tubangan sa Dios o ang atong kinabuhi mawagtang na ni. Hinumdumi maigsoon wala na'y lait pagkamatayon sa tao. Ingon ang Hebreanon Kapitulo 9 versikulo 27, ang tao gibutan lamang nga mamatay sa makausara, human ni ana mauna ang paghukom. Ikaw ug ako ayaw kumpiyansa, basig maabdan kas imong gininhawa, magkabsan ka nga wala ka nang patinud-anon atubangan sa Ginoo, paingon mo kas impierno. Tingao dili base sa balang kasulatan. Ingon diri man kaigsunan tan-aw ra gud. Ang pagtuo nagikan sa pagpaminaw. Ug ikaw ug ako kung maminaw ang imuhang gipaminaw, mga dautan nga mga pulong gikan sa imong isikataw, posibilidad nga ikaw mahimo sa kandautan. Kung ang imong gipaminaw dili maayong sugilanon mga pagdaot sa uban, posibilidad ikaw sa mananaot sab ka. Tinuod dili. Apan kung dili gani ka maminaw sa mga dili maayong sugilanon, ang imong gipaminaw mga maayong sugilanon gikan sa balang kasulatan, posibilidad ang imong kinabuhi sama ni Jesus. Wow! Siyempre, ang imong gitun-an ang kinabuhi ni Jesus. Kinsa man si Jesus kaniadto, kinsa man ang iyahang unsa may iyahang nahimo, unsa may iyang nakumplay. Dautan ba siyang binuhatan? Dautan ba siyang pinulungan? Dautan ni atong mga kontrabida apan atubangan sa Dios nga mo'y nagpadalan niya. Siya maoy nahimutan sa iyang amahan nga mao ang Dios nga mo'y nagpadala niya dinhis kalibutan. Ikaw ug ako kung mahimo kang minsaydor sa Ginoo, ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Kahimtang og sitwasyon dapat ang imong kinabuhi sama ni Jesus. Wow! Ingon diri maigsoon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa mensahe o ang nabati nagikan sa pulong ni Kristo. Kay kung ang imong nabati dili pulong gikan ni Kristo, pulong na ni Antikristo. Hello. Ang mensahe mga igsoon nga madungog nimo, kung dili gani na pulong gikan ni Kristo, pulong na ni Antay ni Kristo. Duha ra magud ka pulong man ang madungog nato man. Maayo og dautan maora na. Kay kung dili gani na maayo, makadaot na sa imong isig katawo. Makaguba ng may relasyon sa imong isig katawo, kay puro ra man ang mga pagdaot, puro ra man ang mga pag-underestimate, puro ra man ang mga pagbutang-butang, puro ra man ang mingon basic, wala bay tinud-anay. Ingon diri mga igsoon sa 18, tan-awa ra gud. Apan nangutana ako, tinuod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Atong basahon sa unahan. Ingon ang unahan igsoon, nakadungog sila sumala sa kasulatan. Wow! Nakadungog sila, tingali nakadungog sila sa mensahe Ginoo, pero wala nila ni ikinabuhi kay ang ilang gipaminaw mauman ang mensahe kalibutan nga dili insakto. Hello. Nakadungog sila matod pa sa balang kasulatan. Atong basahon pagbalik ang 18, do na mo'y Biblia diha.
Ingon dire maigsoon, apan mangutana ako, tungod ba nga wala sila makadungog sa mensahe? Nakadungog sila, sumala sa balaang kasulatan, mingkaylap sa tibuok kalibutan ang ilang minsay, mingabot sa mga utlanan sa kalibutan ang ilahang mga pulong. Grabe. Diya sa social media mga kaigsuonan, versikulo kapitulo di ko na mausog. Kay ang Genesis 1:1 o ang Revelation 22 di ko na mausog ang explanation ana. Ang mausog lang ana ang application. Ang definition sa mensahe Ginoo di na siya mausog. Apan ang application mausog kay usbon sa tao kay mao'y magbuot sa mensahe Ginoo. Imbis ang mga maayong mensahe nga angang iwali, mga mensahe nga dili makatabang sa iyang isig katao, mga mensahe nga makadaot sa uban, mga mensahe nga makahatod sa kalaglagan sa tao, nga naman wa man ikinaboy ang mensahe Ginoo. Ingon diri mga kaigsoon na, si Jesus ming-ingon, unsay giingon ni Jesus sa Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ngadto sa 30. Ang akong mga karnero maminaw sa akong mga tingog. Ikaw ug ako siguroa nga karnero ka atubangan sa Ginoo. Kay kung dili ka ni ka karnero, kanding ka. Hello. Mao nga ibin sa social media. Gagmay nimo nga sin mga kaigsunan daghan kayong mag-react. Nga wala na sa Biblia nagsukat ang pulong igsoon. Salamat sa Ginoo sa imuha nga kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Saman. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ingon ang Juan ato ning basahon me. Ingon si Jesus, ang akong mga karnero magapatalingihok sa akong tingog. Siyempre, kay kung dili ka ni ka karnero sa Dios, kanding ka. Ug ang kanding, kusog kay mo reklamo, kusog kay mag-react. Ingon rin mga igsoon, ato ning basahon ang Juan kapitulo 10 bersikulo 27 ngadto sa 30. Tanawa ra ko. Ingon rin mga kaigsuonan sa 27 ngadto sa 30. Ako ni basahon do na mo'y Biblia. Unsay giingon ni Jesus? Ingon si Jesus, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Kinsay nagsulti? Si pastor, si pastora dili, si Jesus nagsulti nini. Watay katungod nga mo ingon tag ako mo'y Kristo. Ako mo'y tag-iya sa inyong kalag. Ako ang nagpamay-ari sa kaluluwa niyo. Pag hindi kayo dadaan sa akin, hindi ninyo makakamit ang kaligtasan sapagkat ako ang daan. Antichrist na igsoon. Why Kristos kalibutan karon? Wa pa sa nibalik base sa balang kasulatan. Munang kanang dunay mga tao sa kalibutan karon nga maka muangkon nga sila mo'y Kristo, sila mo'y Ginoo, sila mo'y tinawag. Balantayan na igsoon, basig ikaw ug ako usa niana nga mabiktima. Kay base sa balang kasulatan mao'y tuohan ug daghan ang madaldal niana ibig gani sa mga Kristohanon. Munang magbantay tang mga Kristohanon. Dili gani lik-on ang imong pundasyon. Luka pa kita. Unsay giingon diri mga igsoon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Wow. Tinuod na, munang ikaw ug ako bulahan ka atubangas Ginoo. O sa imong pagpaminaw, o sa imong pagpatalingog, karnero ka atubangan sa Ginoo. Sa tanan karon nga naminaw sa Sign FA, sa tanan nga nagasunod nini nga mga programa, mga pinangga, God bless everyone. Kay mga karnero ta atubangan sa Ginoo. O sa diha nga ang Dios mahimuot ka nato
o iyang makita nga ikaw hingpit sa iyang atubangan, hingpit siyang mo panalangin kanimo. Wow! Ingon diri maigsoon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila, sila nagsunod kanako. Wow! Dili mahitabo nga ikaw mahimong karnero kung ang imuhang gisunod dili sama sa tunog ni Jesus. Ikaw ug ako pwede namang muangkon nga mahimo kang karnero. Ang pangutana, pareha ba ang imong kinaiya ni Jesus or lahi? Ikaw ug ako rin makatubag anak pinangga. Dili na ang uban. Mismo ikaw dili pwedeng magpakabutang bungol ka kay mismo ikaw ug ako mo'y nahibalo kung unsa imong kahimtang para sa imong isigataw. Ingon diri maigsoon, ang akong mga karnero mamati sa akong mga tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili gayon sila mga matay og wala makaagaw kanila gikan kanako. Wow! Way makaagaw sa imong kinabuhi gikan sa kamot sa Dios tungod kay ikaw ug ako iya naman sa Dios. Kisa pa may makaagaw nimo. Kinsa pa may makaguba sa imong relasyon atubangan sa Dios. Kalibutan ba? Kawalan ba? Problema ba? Balatian ba? Mahadlok ba ka? Wa na. Tungod kay ang Dios naa sa imong kinabuhi mga pinangga. Siya ang source of income. Siya ang tag-iya sa tanang mga butang. Atong imaginon, sa pagsugod pa lamang sa FM radio dire, ga problema ng mga tao. Unsay imintin kahaasa sa FM radio na masirado gyud na, mamingaw gyud na, kay wala nay klaro diha. Mga isyu bang way kapuslanan, mga sugilanon bang mga pagdaot na nagtuo ang mga tao nga madaot ang alagad sa Ginoo, ang Ginoo mo'y gidaot. Amen ba? Kung ikaw o ako manaot kas mga alagad sa Ginoo, timan ina, dili si pastor, si pastora mo'y madaot, kung dili ang imong gipakawalay bili ang Dios igsoon. Kay ang among giwali ni ining mao nga istasyon, dili minsay sa tao, kung dili minsay sa Ginoo. Hello? Ang matag panit, ang matag wording igsoon, ang mataglitok sa among dila, dikan gayud sa Biblia, dili sa among kaugalingong kinaya. Kay amo na ning gipatay ang among kaugalingong kinaya, pinaagi sa balang kasulatan. Apan kung ikaw ug ako di ganit makatugkad sa pulong sa Ginoo, hangtod karon mo res gyapon ang atong batasan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samang. Mayong buntag pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga mao'y naghatag og kalig-on og kadasig kanunay luyos sa mga pagsulay. Ang Dios Diyon naghatag kalig-on kanako. Wow! Saludo ko sa mga tao, sa mga alagad sa Dios. Ang mensahe sa Dios muni-mulikon nimo. Sa panahon nga ikaw batikoson, sa panahon nga ikaw hatag problema, sa panahon nga ikaw dauton, sa panahon nga ikaw i-underestimate, basaha ang Biblia kay mo na'y muhatag nimong kalig-on sa imong ugpaglaom sa imong kinabuhi nining kalibutan. Wa na'y langit pang solusyon. Wa na'y langit pang nindot nga sugilanon nga gikan sa Dios pinagi sa balang kasulatan. Ano na sa mensahe, amen pastor, tinuod, grasya lang yun sa Ginoo. Wow! Even sa among kinabuhi, dili na mo na ikapanghatay kantos uban. Sa diha nga nagmatinud-anon may mga igsoon, sikat sa among pagkamatinud-anon, matinud-anon sa bang Dios, tungod kay matinud-anon siya, ni atong matinud-anon kaniya. Mangutan na tama ikson, asa mo po na makita, pastor? Salmo 18, versikulo 25. Kanunay nang gipaambit sa mga alagad sa Dios.
kay mismo ikaw ug ako gipasinati sa pagkamaayo sa Dios, sa diha nga ang Dios nakita nga ikaw ug ako matinud-anon sa iyang atubangan. Ang pangutana, kanus agaman mahimong matinud-anon sa iyang atubangan tungod kay ang Dios naghulat sa imong desisyon karon. Ayaw pabutang mga igsoon nga makabsantas atong gininawa. Usa pa ka mo ingon, Ginoo, matinud-anon, patay na ka. Tuan na ka sa 6 feet below the ground. Pag mata ni mo igsoon, espiritu na lamang nang imo ang kakarag-karag. Ayaw pabuta igsoon. Kaming mga alagad sa Dios, mga pastor nang matinud-anon sa pulong sa Ginoo. Kining among gibuhat dili namo ni para sa among kaugalingon nga kaayuhan, kundi dili kaayuhan ni para sa tanan ni atong gustong maminaw sa mensahe sa Dios aron ikaw ug ako pinaagi sa imong pagpaminaw diha magsukat ang tinud-anay nimong pagtuos Ginoo. Kay kung dili gani nimo paminawon ang mensahe sa Dios, mao'y paminawon nimo ang mensahe sa palibot, mapakyas gyud ang tao. Matud pa diri mga igsoon, tan-aw ra gon ang giingon ni Jesus. Ingon diri mga igsoon 28. Ingon diri mga igsoon, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili gayon sila mamatay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. Tan-aw ra gon. Walay makaagaw kanila gikan kanako. Kung ikaw iya na sa Dios, way makaagaw nimo gikan sa Dios. Nganuman, protektado ka sa iyang kahong. Protektado ka sa iyang pagkamayo. Hinumdumi igsoon, maayo ang Dios. Maayo ang Dios. Maayo ang Dios kanago. Maayo ang Dios. Hinumdumi maayo ang Dios kanako ug kanimo ug kanatong tanan kung ikaw maayo atubangan sa Dios. Siyempre si Jesus nakaila siya. Niingon siya, nakaila ako sa akong mga karnero ug walay makaagaw gikan sa akong mga gamot. Grabe. Ingon diri maigsoon sa 18, tan-awa ra gud diri sa 28 sa maong kapitulo 10 sa Juan kapitulo 10 versikulo 28 na ingon diri, naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon ug dili gayon sila mga matay ug walay makaagaw kanila gikan kanako. 29 ingon ang 29, ang akong amahan nga maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Wow, kinsa man ang amahan? Ang Dios nga mo'y tinugdan ug tuburan sa nang mga butang. Ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta gikan pa sa Genesis 1:1. Wa pa na tawo, wa pa si Adan, wa pa si Eva. Mingaw ug hawang pa ang kalibutan, wa pay hitsura na ana ang Dios. Mangutan ako, kinsa man ang Dios? Ang Dios Espiritu o ang pagsimba diha sa Espiritu o kamatuoran. Juan kapitulo 4 versikulo 24. Kaya kung ikaw o ako dili makatugad sa mensahe Ginoo, di good ka katuo bisag unsaon pa. Kaya ang tao sa kalibutan, to see is to believe, believe is to see. Mutuo o makakita, mutuo og makahigab sama kang Tomas. Apan niingon si Jesus, Tomas, Tomas, nakatuo ka ba kay ikaw nakakita nako nga ako gipanhaw gikan sa mga patay? Apan bulahan katong nagapanuo bisan wala makakita kanako. Munang karong mga panahon na dunay mga milagro, magdagsang magbaha dayon kay naay milagro. Naay mga miracles mga kaigsuonan. Apan hinumdumi ang tinuon nga milagros imong kinabuhi hangtod karon nagpabilin kang ligon bisan taliwala sa kawaladon, taliwala sa mga balatian, taliwala sa mga paglutos, taliwala sa mga pagsulay, pabilin kang ligon pagtuman sa kabubuton sa Ginoo.
way makaagaw gikan sa kamot samahan kung ikaw ug ako nagmatinud-anon lang niini mga pinangga. Wow. Ingon diri mga kaigsunan sa 30, ako ug ang ako amahan o Sara. Maynugdan ang imong kinabuhi ug kinaaya kung nagalagad ka sa Ginoo ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jesus. Ang atong oras karon mga igsoon, sayo pa mga igsoon. Apay 20 minutes. Ingon ang Jeremias Kapitulo 33, versikulo 3. Pamantun inis imong kinabuhi. Kaning ingon diha mga kaigsunan, tawgon mo ako, o ako motubag kanimo, o ako makapakita sa mga butang nga wala nimo hisayre. Wow! Maunay nindot. Kung ang Dios mahimuot nimo, dunay mga butang, dunay kalampusan nga di gud ka makatuo, makaingon ka, wow! Di ko katuoan di oy. Anong dili makakatuo? Kay dili ordinary ang panalangin sa Ginoo. Grabe. Atong basahon ang Jeremias, doon na mabuhay Biblia diha. Tingali talag sara nato ni madungog dinhi sa FM Radio. Apan kadunay nato ning mga dungog sa mga mensahe sa mga alagad sa Ginoo. Ingon diri mga kaigsunan sa Jeremias Kapitulo 33, versikulo 3, ako kining basahon. Ingon diri mga igsoon, sangpita ako ug tubagon ko gayud ikaw. Ang pangutana gud og lain imong sampiton, dili si Jesus, dili ang Dios. Kay kung mosampit gani kag dili Dios, tinuon nga Dios, dili man nakadungog, dili man nakamamat, dili ko nakabati. Kung sa may giingon niya sa Salmo 115, versikulo 1 ngadto sa 8, nga ang giampuan dili kadungog, ang giampuan dili kadungog, dili ka kita, walay mata, walay ilong. Ako ni basahon ron igsoon. Ingon diri maigsoon, sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Grabe. Ipadayag sa Dios. Kisa mo nang pasalig ni pastor, pastora dili oy. Pasalig na ni Jesus, pasalig na sa Dios. Anawa ra gud ingon siya. Sangpita ako og tubagon ko gayud ikaw. Ipadayag ko kanimo ang kahibulungan o katingalahang mga butang nga wala mo masayri. Wow! Doon na day mga butang wa pa nimo naabot nga wa pa nimo masayri. Masya ka maigsoon. Masya ka sa pagkamayos Ginoo. Hinumdumi nga sa diha nga ikaw mutawag nga kaniya igsoon nga matinud-anon, timani igud kaniya pakyason. Lamang kung ang imong gitawag klaroha kung ang Dios ba. Kay kung dili mga igsoon, adunay mensahe si Brother Armando Englatera Megson pagit ko sa akong adlaw na tawhan karon, pastor, kay niabot na jud ang akong gipaabot nga birthday karon adlaw. Ako jud pasalamatan ang Ginoo tungod kay siya ang tag-iya sa akong kinabuhi. Wow, happy birthday Brother Armando Englatera. O niya sa atong mensahe akong ipli ang birthday song igsoon. Aduna sa mensahe ako ning ipadayon sa pagbasa, tag-iya sa akong kinabuhi og kusog og gitagaan nako niya og 50 ka tuig. Wow, magulang ra kanako 4 ka tuig. Kay 46 naman ko igsoon. Ikatuig dinhi nagpuyo sa kalibutan nga ana jud iya ang proteksyon og guidance. Salmo 118 versikulo 24, salamat sa pag-greet pastor, God bless you. Wow, salamat sa Ginoo. Happy birthday. Many more years to come today and forever and ever, Brother Armando Englatera. Uban sa tibok nimong panimalay, pasinatigon ka sa pagkamayos Ginoo. Ampingan ka sa iyang pagkamayo, kay mao nay saan matinud-anon ang Ginoo ni adtong matinud-anon kaniya. Hingpit ang Dios ni adtong hingpit kaniya. Remember this,
ang pulong sa Ginoo way kasipyatan. Lamang ikaw o ako magkinabuhi sa mensahe sa Ginoo. Sa diha nga ikaw mutawag igsoon o makita sa Ginoo ang imong kinabuhi, tubagon gid ka. Dunay mga butang nga dili nimo mahisayran o dili nimo mahibal-an nga masyak lamang ka maigsoon. Wow, wa gyud ko mag-expect niining mga butanga. Ano man, gitagana na nas Ginoo para nimo. Moindan niining mga panahon na karon maigsoon, dili na to sipyaton nga motawag tas Ginoo samtang ato pa siyang matawag. Atong basahon igsoon, Isaias kapitulo 55 bersikulo 6. Ato ning basahon. Ingon diri mga kaigsunan sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6. Tan-awa ra gud igsoon. Ingon diri sa 6, ako ning basahon. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Ang problema mangon mga igsoon, kanusa pa man ta mo dangop ug wa na tay panahon. Magtinga na ta mga igsoon. Kay do na mga mga tawo mga igsoon, pastora. O nga naman, palihog og bisita dito kay wa na gyud tawo nagtinga na. Palihog og tabag ampo. Ya mangutana may mga igsoon, ya kabalo pa nang mo ampo, kabalo pa nang mo sulti. Dili na. Kalison na mag-istorya gud kay kanang kinabuhi. Nana lang kutob sa tunlan. Nausao pa man nato maigsoon. Kay ikaw ug ako igsoon, wa man tay katungod mga kaigsoonan nga ang usa ka tawo kita mo'y modalas iyang kaluwasan ngadto sa kasiguruhan. Tungod kay nag-ingon ang kasulatan, ikaw ug ako mao may mga tubang. Sayop man gud mga kaigsoonan, ay maluwas lagi na sige kun ako nang giampo. Unya ka na imong giampo nagbuhat og dautan maluwas. Dili maayo igsoon. Dapat ikaw ug ako maoy mismo moatubang sa Ginoo kay dili man si sister si brother, dili man imong asawa imong bana mo'y mga tubang sa hukmanan. Ulo mga kaigsunan kami mga alagad sa Ginoo, ang among pag-alalay, ang pag-guide o paggiya mga kaigsunan kung unsay angay natong buhaton, apan ang importante ikaw ug ako mismo mo'y musurrender sa Ginoo. Kami may igsoon, di may kaluwas ninyo di may makahatag ninyo sa inyong gikinahanglan, kundi ang makahatag ninyo ang Ginoo ra gyud. Ang amo nga gihimo mao ra gyud ang giya. Pagpadasig, pagpalikod pinaagi sa balang kasulatan. Tan-awa ra gyud niingon diri sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 6. Niingon diri, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa, sampitan ninyo siya samtang siya duol ba. Uni ang pangutana mga kaigsuonan, kung mosampit as Ginoo dili po ta mo biya sa pagkadaotan. Tan-awa ra gyud diri sa city, niingon ang city, pabiyaa ang mga daotan sa ilang mga sala. Ang pangutana mga igsoon, kung dili gyud mo biya ang tao sa ilang mga sala, dugon ka. Nahimpit man ang Dios ni atong himpit ngadto kaniya. Dunggon ta mga igsoon, kung magsige ra tag pagpakasala dili oy. Mao magani niingon ang pulong sa Ginoo diya sa city, pabiyaa ang mga daotan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotan huna-una. Wow! Mao magani ang imong huna-una karon kung daotan na kay nakadungog lagi ka sugilianon sa uban nga dili insakto, mahimo pagkagdaotan. Tinuod dili. Pero kina tinuora bisag dili pa mo ingong dili. Base sa balang kasulatan. Tanaw ra kun ingon diri pabiya ang mga daotan sa ilang mga sala o ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang huna-una. Wow! Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila pabalika sa atong Dios. Grabe. Ang pangutana man gud mga igsoon, kung ang tao makuli nga mobalik sa Ginoo, kung ang tao dili gud gahi gud tingkoy. Dili man madala nimo guroy mga kaigsuonan. Marang-arang og baka o kalabaw kung naay pangilong, pero wa gani nay pangilong may igsoon. Gahi pamangani ng baka o hayupan mga kaigsuonan nga naas ilong. How much more mga kaigsuonan kus Ginoo ang tawo dunay buot. Mas moingon pa mga suito pa ko anak nila oy. Tataka man lamang na sila, okay lang sab na oy. Anong gastuhon man ang ato ang kinabuhi mga kaigsuonan?
Ikaw ug ako mga kaigsunan ang sekreto nga aron dili ka maapektado. Pasagday na mga tao mga kaigsunan. Tanaw ra gud sa pinadayag, papadayon na ang mga dautan sa pagbuhat o pagdautan. Papadayon na usab ang mga tao pagbuhat og maayo ni atong nagbuhat og maayo. Ikaw ug ako dapat karon mangandam ta igsoon. Ingon diri mga kaigsunan, o tanaw ra gud. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Mangutan ako, kung dili ka mobalik atubangan si Ginoo, andam usab ang mapasaylo bisag dili ka mangayo pasaylo sa Ginoo. Magpatik aratas atong tingkoy. Di oy. Kay moingon ang tao makaigsoon, ay ako nyara ko pastor kay dako pa kay kog lawas. Kusog pa kay nakong dakong kay ilong. Dako pa kay ginhawa, tanawa o dako pa ko maipagod, kwartahan pa ko. Ayaw pa abutan mga kaigsunan nga magdaka-daka na lamang, magyaka-yaka na lamang ka, kuha na kay kusog. Sa panahon nga kusgan ka pa, perti kag balas o basa. Murag kag si kinsa sa tibok kalibutan mga kaigsunan. Hinumdumi sa Supunyas mga kaigsunan, ibin ang taong dato mo isog nga tao muhilak sa panahon sa katalagman. Siyang tao mga kaigsunan, isog ra na makapabor. Isog ra nagmaayo paglawas, murabag hubog. Tinuod dili. Kung naakas bisyo maison, makainom gani kag ilimnon, isog ka imuhat tanang karsada imong dalan. Mangita pagkagbuno, tinagbasay. Pero madunggaban, tayo pakitabag silingan. Tapang! Nadunggaban ko, natikbasan ko. Kana, kung moabot kag ospital, kung dili mga kaigsunan, patay ko ka. Tinuod dili. Muna'y tinuod, oy. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sir Darre Herolaga from Marcos sa Tubig, Sambuanga del Sur. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw ni nga takna og dapit sa kabuntagon. Ang atong pagtuo hinumdumi nagagikan sa atong pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Kay kung ikaw ug ako dili din maminaw sa mensahe sa Ginoo, ang imong gipaminaw mga sugilanon sa kalibutan, mga sugilanon sa silingan, wa dunay klaro way kapuslanan atubangan sa Ginoo mga pinangga. Maghatod ra nagkaguol nimo, maghatod ra nagkagubot nimo, maghatod ra na nimo kawalay kana diya sa pagpangandagat sa Ginoo. Kay ang imong gipaminaw, paminaw nimo sa kalibutanon nga kalihukan. Apan kung maminaw gani kas minsay sa Ginoo, maghatod nimo og kanako kadaogan, kasiguruhan, kabaguhan, kausaban, pinagi sa balahan kasulatan. Wow! Ang atong oras mga kaigsuonan, medyo taas-taas man mga igsuon, sa samang takna sa samang higayon, mag-uban-uban ta og mag-anlaw igsuon, tingali unyang alauna. Doon na may wifi connection mga kaigsuon, mag-uban-uban ta sa para sa minsay sa Ginoo. Dalay ko ang Ginoo mga kaigsunan sa dili pa ko mutak-ob sa mga pag-ampo ako sa i-play ang birthday song alang sa atong igsoon Brother Armando Inglaterra nga dining adlaw mga kaigsunan ika-50 ka tuig sa iyang kinabuhi niini gayong adlaw karon. O sa tanan karon nag-birthday mga kaigsunan akong i-play ang birthday song. Daghakan ng tuson, makapahayong gihapon. Mao ni Happy birthday para sa to nag-birthday you. karon mga igsoon. Happy Salamat sa birthday Ginoo. to you. Ang adunay mensahe Happy si birthday. Happy Sir Darre birthday Herolaga to you. diya sa na si mensahe sa 28 apan si Jesus mitubag mulahan hinoon sila
nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini. Lucas Kapitulo 11 versikulo 28. Wow, tinuod na. Bulahan ang tawo nga namati o nagtuman niini matud pa sa akong igsoon nga mingabot ko sa mensahe dinhi sa Lucas Kapitulo 11 versikulo 28. Happy birthday, Brother Armando Inglaterra from Samar. This is a song for you. O sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM, may butang. Labi na sa pagpaminaw ni Sister Jubilin Erosedo. Good morning, Pastor Warsing Head and Dumangiti. Wow, kumusta ang atong kinabuhi Sister Jubilin diya sa Dumangiti City? Ang Ginoo mag-amping o kampingan mo sa Ginoo. May butang ka na itong ta. Lakas sa Ginoo once again. Happy birthday. More years to come. Sa mga kinabuhi, Brother Armando Inglaterra from Samar. O ba sa tibok ni mo nga pamilya. Salamat Pastor, God bless sa tibok ni mo nga panimalay. Ampingan mo sa Ginoo bisan asa kita ang Dios. Gayon mag-uban na to Salmo 23:1. Ingon diya sa Salmo 23:1, siyo ba ang akong magbalantay, walay makulang kanako. Wagoy makulang atubangan sa Ginoo o himpit siya, yatong himpit atubangan kami. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Walay angay, nga kabalaan. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan atong kinigtaguban sa mga pag-ampo. Alang sa pagtapos sa atong bulaton sa pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo niningatan na ang atong oras. Alas 6 hapit na maigsuon 2 minutes more. Mag-alas 6 sa kabuntagon. Iya ako ning ihatag sa ako nga DTJ samtang wala pa man sila klase igsuon. Ug baka man nila ang klase ako ning eton over sa alang sa mga greetings o mga request awit maglangit sa atong DTJ Candelario nining mag-ampon na igsuon. Labi ka mahanan og mahigugmaon ka nga Dios Amahan. Salamat o Dios sa imo nga pagtiguban. Salamat o Dios ninitag na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Sa tanan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa tanan karon nga naminaw sa FM Radio nga nagasukat kayo dinhi sa Sign FM 95.3 dinhi sa Sitio Palok, Barangay Santo Niño, Tanay City. Salamat o Dios kinabuhi ni Brother Armando Inglaterra o Dios nga nag-celebrate ining mga dawa karon. I declare blessing sa iyang kinabuhi, mga pinilo-pilo nga mga katuigan magabot sa iyang kinabuhi uban sa tibok niyang panimalay. Nya ikaw o Dios magtagpo, mag-supply sa tanan nilang mga panginahanglan. Ampingi o alimahi kanunay ang iyang kinabuhi samtang nagapadayon siya sa pagserbisyo o pagtuman o uyon gayon sa imong kabubuton Amahan.
Ipasinati o Dios kanunay ang imong pagkamaayo pagabutan nga Dios ngadto kanila. Tungod kay matinud-anon ka ni atong matinud-anon ug maayo ka ni atong hingpit kanimo Amahan. Salamat o Dios, supply siya sa tanan niyang mga panginahanglan, labaw sa tanan ipahiligay siya sa mga katalagman, mga disgrasya o bisan unsang katalagman nga dili kayo budangat kaniya. Salamat o Dios nga nining mga lawa iasab nga mabati ang kalipay gikan kanimo kadagaya o kaabudansya nga imong ipasinati sa iyang tibok kinabuhi labaw sa tanan sa tibok niyang pamilya. Bisan pa man o Dios sa mga alagad sa Ginoo, sa mga iyang mga kaigsunan sa mga dapit diya sa dapit sa samal. Ako mga pag-ampo nga na kanimo ikaw o Dios, magaproteksyon, magabantay ug ikaw kanunay magapag-amaayo. Salamat o Dios sa tanan namong makaigsunan dinhi sa balok ug sa tibok na kong panimalay uban sa among tulo ka mga anak, sa akong ugangan sa tanan namong kaigsunan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan, headed by Pastora April Miataw Turan. O sa tanan nga makaigsunan dapit sa country o Dios sa panimalay ni Brother Mario Ilhig, Sister Roslyn Ilhig uban sa ilang mga anak. Salamat o Dios nga diin padayon kang magapamuha sa matatosa. Isa pa man o Dios sa tanan karon namin sa Sign FM 95.3 sa tanan nga maabot sa mao nga power o frequency nining mao nga stasyon Lord, ikaw mag-bless kanunay. Isa pa man o Dios sa tanan karon nagwatch sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Sa tanan nga mga OFW o Dios sa ilang mga pagpanarbaho, ang tingi o alimangi kanunay ang ilang kinabuhi. Aduna sila yung mga pamilya na bilin din sa Pilipinas Amahan. Nga unta o Dios ang imong pagkamaayo pagkabuutan nga Dios kanunay nimong ipasinati kanila. Salamat o Dios diningtak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo. Salamat o Dios sa imong pag-atiman o imong pag-supply nining mao nga dapit sa pagmintinar sa Sign FM, sa pagmintinar usab sa wifi connection o Dios. Ako mga pag-ampo nga na kanimo, ikaw mga panalangin sa tanang mga katawhan ng lahatod sa panalangin nagahatod sa ilahang gipiyal sa Ginoo sa ilang kinabuhi Aman. Panalangin ni ang ilang mga kinabuhi, tagpuan sila sa tanan nilang mga panginahanglan. I declare blessing sa mata ko sa, I declare prosperity o Dios labaw sa tanan sa mga station manager na si Pastor Gideon Candelario uban ni Pastora Russell uban silang duha ka mga anak o sa Sign FM 101.3 sa Sitio Kaluktugan, Barangay Sirtinia, Malabuyok, Cebu City. Bisan pa man o Dios sa among General Station Manager nga si Reverend Kim Ryan Makasaol o ni Ma'am Aisa Makasaol o sa ilang duha ka mga anak. Ikaw Dios magapanalangin, magasupply sa tanan nilang mga panginahanglan. Sa tanan nga mga DJ sa Sign FM Lord, o sa tanan nga naminaw karon nining mao nga programa, o sa tanan gayud o Dios nga nagasir ni usab nining mao nga programa, nakapaambit usab sila sa imong pagkamaayo. Lord, akong mga pag-ampo nga na kanimo, way hunong ang pagpasalamat tungod kay maayo ka kanamo Amahan. Maayo ka ni atong hingpit kanimo. Dungog himaya nga nalagyod kanimo ang tanan bisan pa man sa among pagpangandam sa pirmirong adlaw o Dios o pirmirong ang sa pirmirong tuig nga among i-celebrate o Dios ang usa ka tuig nining mao nga dapit sa Sign FM Lord. Nga ikaw nagsupply, nagtagbo sa tanan namong mga panginahanglan. Labaw sa tanan ikaw nag-uban kanamo. Dungog himaya pinagi lamang sa imong bugtong anak personal namo nga manluluwas nga nalagyod kanimo ang tanan. Ang tanan magaingon, Amen o Amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios ug sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario maigsoon, sa ngalan usab sa atong General Station Manager Reverend K. Ryan Makasaol ni alasaw ang inyong ubos nga lagat, ubos nga higala, ubos sa kahingi, ubos nga amigo sa kanginan sa FM Radio, sa social media Luzon, Visayas at Mindanao, even sa mga nason. Manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagigambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan oras saha alas 6:04 na sa kabuntagon. God bless everyone. Maayong pagpangapi o nya maayong pagpamahaw ang Ginoo mag-amping sa mata ko sa kaninyo. Once again, Brother Armando Englatera, happy birthday today. O sa malabot pang mga panahon ang Ginoo magapanalangin sa tibok nimo kinabuhi uban sa tibok nimo pamilya. O babay sa tanan, igsoon, talaga na Ginoo.